Mayong adlaw, katauhan sa Dios, Ars Diyosis sa Osamis. O sa tanan, diin sila naglantaw na atong sibya. Yung manusab na naa sa ilang mga transistor radio nga namati sa DXDD AM o FM. Ako sa nga timbaya, di igun ako kalimtan ang mga mag-uuma o mga mananagat. Kaya unsa na kang kalibutan no, kung wala ang mga mag-uuma o wala ang mga mananagat. Ang punto nako ko din yung nga, katong mga small time farmers o mga small time fishermen kay luoy unta kay na sila kay suyopon man sa dagko nga mga barko ang mga isda mo na nga hinaut ang gobyerno muhimog mga balaod noon bahin ni mga mosuyop nga sa mga isda nga naluoy na ng taon kaayo ang mga mga mananagat ang mga yano simple o mga makaluluoy nga mananagat ako pud nga timbaya ngadto sa mga sa tung mayor si mayor Sancho Fernando Ando Waminal ning manusab sa vice mayor si vice mayor Bebe Nere sa tanan ng mga sa tanan ng mga nag-alagad isip mga elected officials dili pa kalimtan ang ato ang akong amiga dinas sa dinas sa presidente si Victoria Maratas Chapel President sa Birhen de los Remedios, Barangay Balintawak, Usami City. Ako gining special mention kay ni Atugong November 29, mi Arimang siya, niya gadala sa iyang tabang, ang ilang, ang ilang, ang ilang chapel, mihimo o kolekta, naka, nakahatag siya o 2,000 pesos para sa mga biktima sa bagyo dito sa Luzon muna nga ako yung espesyal nga pasalamat ngadto ni Victoria Maratas ang presidente sa Kapilya sa Virgen de los Remedios Chapel sa Balintawak Usami City. Dos million din nang ilang gihata gipaambit o kini tungod kay na late man sila ato usab kini nga pundukon unya do na natay 91,000 ato na usab kini nga ibahin-bahin sa mga nagkalisod kaayo unya nining yugto apod ako pod nga kining birthday greetings ngadto sa akong pinangga nga apo si nagbirthday si in, si Inday Jedis Humuad Arnoco Ocampo niadtong Domingo kagahapon December 6 nya pinangga yung kay ni nako mo na nga ako yung birthday greetings tanan akong apo ha pinangga bantay masilos pod mo kamutanan akong pinangga pero muparaig mong din ako god mo nga ako ginasyang hinumdoman, ako pong birthday greetings advance nga nga ni Mr. Manuel Ronquillo Jr. nga ang atong station production manager dinha sa DXDD nga magsaulog sa siyang adlaw na ugma, Disembre 8 atol yun sa kapistahan ni sa Imaculada Concepcion kay piyesta man diri sa katedral Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception din sa Dakbayan sa Osamis sa Ugma, December 8. Ako pong belated birthday greetings ni Boy Gonzalez usa ka aktibo nga leader sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Dakbayan sa Osamis City. Boy, belated happy birthday. Kunya aktibo mo gani sila good, Mr. and Mrs si Boy o si asawa nga si Tilen. Muna nga, salamat kayo ninyo Boy sa inyong pagka makanunayon nga aktibo o kining naghatag yun mo sa inyong kinabuhi di sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Sa dili pa na ikumusugod yun, ako sang condolence nga ni, nga sa ni, ni, ni Shirley ni Manay Shirley Kabilin sa Mutya Mutya Zamboanga del Norte nga namatay ang iyang namatay ang iyang apo nga si Jose Lu niadtong November 30 2020 mo na akong akong condolence ngadto ni Manay Shirley Kabilin sa Mutia Zamboanga del Norte nya ako pong condolence ngadto ni Doc Marte Imperio tungod sa kamatayon no usab silang mama nga si Inocencia Manginsay Imperio. Ako po nga condolence nga ni Father Ernest Kulanag nga namatay usab ang iyang mama, si mama niya Pasita, dito sa Malaybalay, Bukidnon. Muna nga condolence yun ninyo. Ako sayon nga ang inyong gugma nga sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Hinumduman yun. unya mawag yun to'y to magdalakan atau nga kita mamahimong adunay relasyon kanila kay di maginuto kalimtan ang natagik nga kagahapon nga gugma tali ninyo mo na nga condolence ug ta nga mugpadayon kamo sa pag-ampo para silang pahulay nga dayon ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas usa adlaw ni ana samtang nagtudlo si Hesus dihay pipila ka mga parisiyo nga parisiyo og mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto gikan sila sa mga kalungsuran sa Galilea ug sa Hudia ingon man sa Jerusalem ang sa Ginoo diha kang Hesus sa pag-ayo sa mga masakiton unya may nangabot nga nagadalag usa ka paralitiko nga giyayungan nila sa higdaanan o kamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa tubangan ni Hesus apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. busa ilang gidala siya ngadto sa atop o gikubkub nila ilang giukab ang pipila ka tisa ang atop unya ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha atubangan ni Hesus pagkakita ni Jesus sa kadako silang pagsalig kaniya, mingon siya sa tao, higala, gipasaylo na ang imong mga sala. Unya, nagkanayon sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga parisiyo. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog mga sala, kundili ang Dios lamang. Apan nasayran ni Jesus ang ilang hunahuna o giingnan niya sila nga nung nagunahuna man kamo sa ingon, hala, hain may sayon. Ang pag-ingon ba, gipasaylo na ang imong mga sala o ang pag-ingon, bangon og lakat. Ipakita ko kaninyo ng anak sa tao, adunay gahum din sa yuta o sa pagpasaylog mga sala. Busa iyang giingnan ang paralitiko, ako, nagasugo kanimo, bangon, dada ang imong higdaanan o pauli sa inyo. Diha-diha, mitindog ang paralitiko at ubangan sa tanan o gisakwat ang iyang higdaanan o unya mipauli nga nagadaig sa Dios na tingala pag-ayo silang tanan o uban sa kahadlok ilang gidaig ang Dios sa pag-ingon pagkakatingalahan gayod sa atong nakita karong adlaw ibanghelyo sa atong Ginoo daigo ni ikaw o Kristo mga egsoon, una sa tanan atong hinumduman ha nga ni anakita kita karon sa ikaduha nga semana si sa pagsaulog sa Advento. Unya buot gyud isilsil sa simbahan nga Katoliko Romano ang usa ka pagtulunan nga maga hi, magahatag og katinawan kinsa ba gayud ang atong gisaulog nining Pasko si Hesus. Mao nga ang atong ebanghelyo karon nagpakita nagsaysay kung kinsa si Hesus. Osbon ko ha. Niya kita sa si ikaduhang simana sa Adbinto o ang Katoliko Romano nga simbahan buot muhatag og katinawan buot muhatag og eksplikasyon kung kinsa man kining atong gisaulog nga birthday karong Disyembre 25 siya si Jesus o kinsa man si Jesus ang ebanghelyo karon gasaysay kung kinsa si Jesus una usa kaadlaw ni ana si Jesus gatudlo unya didunay mga pariseo og mga magtutudlo sa balaod nga naminaw kaniya. Sa ato pa di ay, kinin, atong pagasaulugon nga Christmas, ato di ay gisaulog ang tao nga usaka magtutudlo sa tanang mga magtutudlo. The greatest teacher on earth. Siya ang ginoo nga nagpakataw o tungod kay ginoo nga nagpakataw, iyang gipadayon ang iyang usa ka misyon nga mao ang pagkamagtutudlo o ang iyang pagtudlo aduna gayoy gahum gani naminaw man kaniya ang mga pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod apan sa diha nga dunay dunanay dunanay daghan kay mga tao, ang atong Ginoo ang atong ginoo, may ayaw usab sa mga masakiton. So aside from being a teacher, he is also the greatest healer. So duha na kabuok, duha na kapunto ang gitubag sa atong pangutana, kinsaman kining atong gisaulog, kinsaman kining tao nga atong gipaabot nga magsaulog sa iyang birthday karong December 25 ug atong hinumduman nga 18 na lang kaadlaw magasaulog na kita sa iyang birthday. Ang atong ibanghilyo, gasaysay, sa iyang duha, kakinaiyahan. Una, siya o saka tinuod, banggiitan nga magtutudlo. Ug ikaduha, siya ang greatest healer. Tungod kay, gidalaman sa mga katauhan, ang ang mga masakiton, aron iyang ayuhon ang mga nagkinahanglan sa kaluoy o gugma. Unya, sa diha nga daghan na kaayo ang mga masakiton, dili na makasulod ang uban. Mauna nga, dunay mga tao nga midala sa usa ka paralitiko nga gahigda sa usa ka duyan o ilang gidala o tungod kay dili man sila makasulod, sila miadto sa atop ug ilang giukab ang ato ug unya ilang gituntun ang maong paralitiko nindot yu gay ning eksena kay dinhi atong makita ang mga tao nga naluoy sa usa ka paralitiko unya ilang gidala ngadto kang Hesus aron iyang ayuhon sa to padi ay ang kaimportante gyud sa pagkamaluloyon ginaingon bitaw no nga kung gusto ka nga mahinumduman sa mga sa mga tao dili man dili man ang, ang ang ang, importante mao nga ikaw nakahatag og impact sa ilang kinabuhi tingali nakatabang ka tingali nakahatag ka og atensyon tingali nakahatag ka og labing laom nga gugma niya ng tawhana ug dinhi gipakita pud nato ang role sa community the role of the community to help those who need help. O din hi, atong nakita nga ang mga tao mitabang sa paralitiko. Naghisgot man yung tanong niya mga miagi ng mga adlaw. Diin daghan yung ang nabiktima sa bagyo. Sugod so sa kinta, role niya, doon kining Ulysses, doon kining uban pa. Uban pa nga, daghan yung gayo ang katanduanis, ang ligaspi, ang kining Tugigaraw, ang Ilagan Isabela, ang Infanta Quezon. Unya labi na gyud ang Marikina hangtod karon taghan pa kayo ang nag-antos. Unya gasigi pag ulan Muna nga kun ikaw duna kay kaluoy ato yung tabangan ang mga nagkalisod-lisod. Ako samtang gasulti ni ini dili lang ko manghambog pero from my own pocket also I have to share tungod kay mao kini ang importante mao kini ang pagpakita nga ikaw tinuod nga nahigugma sa imong isig katawo ginaingon bitaw nga kun ikaw buot nga dunay mahitabo nga milagro duna kay ipaambit unya kinahangla ng imong ipaambit kinasingkasing og kini panalanginan sa Ginoo ug mao kini ang gihimo sa mga tao, aron dunay milagro nga mahitabo ilang gitabangan pagdala ang usa ka paralitiko ngadto kang Hesus sanglit puno naman sa katauhan ang balay nga giadtoan ni ng Hesus ug daghan kaayo ang mga masakiton nga ilang gidala mga buta paralitiko ug uban pa tungod kay na late man sila pero sa gihapon ang mga tao nga mitabang sa osaka paralitiko pinagi sa ilang pagdala kaniya ila siyang ang paralitiko ilang gituntun ilang gi, gi giukab ang atop unya ilang gihinay-hinay o pagpaubos ang gihigaan sa paralitiko ug diha diha ato pud nga kinibang mahinumduman gyud nga kanang sa Ginoo wala gyoy panahon nga kita na na God is always a God of the present moment and the moment we come to him bisan pa kung dugay na ta nga wala makasimba, dugay na ta nga wala makakumpisal, dugay na ta nga wala makaduol sa ginoo. For God, there is no such thing as becoming or being late. God always sees us in our disposition as man or woman who needs help. Munang ginoo mo tabang yun dayon. Mo po niyan Sa usa ka paralitiko, Tungod kay paralitiko siya, di gud siya ka lakaw. Tungod kay paralitiko siya, nauwahi gud in taun siya. Pero giayo gyapon siya sa tong Ginoo. Apan usa ka kinibitawng striking statement made uttered by Jesus was when he said, "My friend, your sins are forgiven." Ah, dito sa paralitiko. Ang paralitiko nangandoy nga ayuhon siya hikapon siya. Pero sa diha nga siya naghigda, nagtanaw ni Hesus, nangilaba nga unta siya ayuhon siya ang physical situation nga siya usa ka paralitiko, paralyzed man ang gihimo ni Hesus mao na hinuon ang pag-ingon. Higala ang imong mga sala na pasaylo. Whereas the man is looking forward to be healed, Jesus has done the inner important thing which we usually disregard and it is our interior disposition. Kaya bang, dali ra kahit makakita sa ato ng mga kalisod sa lawas, sa atong sakit sa lawas, apan dili na to na matikdan ang sala nga anaa, dugay ng nagpabilin sa atong kasing-kasing o kini ang gihimo sa atong Ginoo usa ka paralitiko imbis unta ayuhon dayon niya pero ang gihimo ang giuna ni Jesus, mao na ihinuon ang pagpasaylo sa iyang mga sala that is why i said there is no such thing as late there is for god nobody is late when it comes to realization that we have sinned against god mao na nga ato gyud muduol gyud ta mua muadto kita sa tung Ginoo mu sangpit gyud ta kita mu sangpit gyud kita kaniya tungod kay ang Ginoo maayo og maluluyon kun ikaw dugay na nga wala makasulod sa simbahan kun ikaw dugay na nga wala makakumpisal kun ikaw dugay na nga wala makapangayong pasaylo now is the opportune time to come to the church mao kini ang gitawag sa theology og kairos important moment ato kining buhaton ato kining ato kining sakmiton kining maong panahuna din kita gipahinumduman pinaagi sa tong konsensya nga mobalik sa Ginoo ni kita sa advent season nangandoy kita nga matao ang atong Ginoo dili kita mangandoy nga muabot si Santa Claus sa atong kinabuhi aron hatagan kita o mga Christmas gifts ang atong gipangandoy mao nga matao ang atong Ginoo dinhi sa atong kasing-kasing o tungod kay matao ang Ginoo sa atong kasing-kasing kita andam nga moduol kaniyag miingon Ginoo pasayloa ako Usbun ko ha natingala gyud tingali ang mga magtutudlo sa balaod o sa mga parisiyo. Tungod kay ang gihimo ni Hesus, mao man hinuon ang paghatag og pasaylo sa mga sala. Ug ang mga parisiyo diha diha nasuko sila. Ug ningon sila nga usa kini, usa kini ka pagpanamastamas, pagpasipala sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon, ang pangutana nato stealing ikaduha nga semana sa Advento nga kinsa si Hesus una mingon ko nga si Hesus the great teacher later on i say that he is the greatest healer ang ikatulo karon nga he is god because he forgives sins mo ni nga ang atong Ginoo ni adto mitan-aw dayon sa mga pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod iyang giingnan aron kamu masayod kung kinsa ako, unsabay sayon nga isulti ang pag-ingon tindog o kuhaa ang imong nahi, ang imong ang imong unlan o ang imong banig o ang pagpasaylo sa mga sala. Apan ako, apan ako, nagsugo kanimo, bangon, dada ang imong higdaanan o pauli sa inyo. O diha-diha, mitindog ang paralitiko at ubangan sa tanan o gisakwat ang iyang higdaanan o unya mipauli o nagadaig sa Dios O ang tanan nga nakakita sa maong milagro, nang daig sila sa itong ginoo. Sa ito pa di ay, doon na doon ay tulo kapag din nga gihatag kun kinsa ang atong gipaabot. Una, Jesus is the greatest teacher. Second, Jesus is the greatest healer. And third, Jesus is God because He alone forgives sins. Mokini ang kamatuuran ngano nga kita magsaulog sa Pasko. Inaot-unta, <the> nga <Bible> ikaw matandog nining atong pagpamalandong kinsa ang atong saulogon nining Pasko. Dili lang kita mangandoy nga ang Santa Claus sa tung kinabuhi. Hinoon, mangandoy kita nga sa tung kasing-kasing mataw sa tung kasing-kasing o muhatag o bagong paglaom tungod kay kita na tao diha sa tung tagsatag sa kakasing-kasing ang Ginoo, ang Ginoo sa kaayo, ang Ginoo sa kalooy, ang Ginoo nga andam nga mopasaylo og ikaw usab giaghat, aghat og giawhag kaniya na ikaw mamahimong tuburan sa kaluoy, tuburan sa gugma, tuburan sa pagpasaylo. igsuon ang mayong balita ng ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, o paningkamutan ng mapuyan. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa kansang dahon, dili gayod malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. igsuon ugma na usab apan sa dili pa ko mo matapos, ako sa nga i-greet greeting sa mga youth ministry sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Dakbayan sa Osami City labi na nila ni Nicole Raagas nila ni CJ Zomel ni Christine Wakan ni Iya Bankong ni Erica Libatog ni Shane Alinsonorin ni Mark Hilya ni Aaron Buok, ni Alvin Baterna, ni Kay Tambasal, og ni Mary Magpasalamat gyud ko sa itong mga kabatanunan tungod kay nanlimpyo gyud sila sa mga kadalanan. Importante yun kaayo nga naa ang gitawag og pagpanglimpyo kay nagpaabot biya sa birthday sa itong ginoo o sa kinikapamaagi din atong gipakita nga kita nag na dunay concern sa cleanliness because cleanliness is next to godliness. Ako po na greetings nga to ni Judge Veronica Humuad Laput o sa iyang bana nga si Mr. Delmo Laput din sa Dakbayan sa Dapitan. Ako pong pasalamat ni December 2 ang piyesta sa Bonifacio. Salamat kaayo ni Mayor Samson Dumanhog ug ni Vice Mayor Evelyn Dumanhog. Ako pong pasalamat ni Father Nestor Duhilag, ang, ang ilang kura paroko o presidente sa Presbyteral Council sa Archdiocese sa Osamis. Ako pong pasalamat ni Lydia Dolostrico, ni Roel Dolostrico, ni Oliver Dolostrico, ni Sarvina Ochia, Ogni ni Carmelito Hiray. Unya ngano yun, tungod kay kanang pasalamat yun ko sa ilang pag-abi-abi nako labi na ni Sarvina Ochia, ni Lydia Dolostrico, ni Rowel Dolostrico og ni Oliver Dolostrico. Kitagaan pag gyud ko og napulo ka sako nga bugas ni Lydia nya wa ko ako madala pa ang kining lima ka sako tingali ipadala pa tingali nila kay wa pa nako kabalik unya pasalamat po naku ni kining Mr. Carmelito Hiray uh, nga taga klarin tungod kay gitagaan po niya o bugas niya ngadto po ni Mayor Dumanhog o ni Vice Mayor Dumanhog sa Bonifacio mao po lagi daghan ko bugas pero ako po ni ipanghatag ini Christmas Nga, salamat ninyo kay ang inyong gipaambit ako man pong ipaambit sa mga katauhan sa mga nagkalisod-lisod labi na gayud sa tong mga last and least in our society. Unya, usbun ko, ako pong greetings, akong birthday greetings nga ni Inday, Jedis, Humuad, Arnoco, Ocampo, ug akong belated greetings po sa priestly anniversary, sa fifth priestly anniversary ni Father Cody Sarinas. Butan kini si Father Cody Sarinas. Ayaw pag-usab ha, kay nalipay og nahimuot kayo ako, sa mong pagkapari din sa Arzayosi sa Usamis. Busa, pagtinarong, pagbinuotan, padayon sa imong pagkaligdong nga pari sa Arzayosi sa Usamis. Nagsaulog siya sa iyang 5th Priestly Anniversary, Priestly Anniversary, na December 5, 2020. Ako na yun ang ipasulat sa magsimba kita. Unya usbon ko, akong belated birthday greetings, ngadto ni Boy Gonzales tungod kay sila mangga manggihatagon matinabangon unya aktibuk pod nga kining parokyano sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception uban sa asawa nga si Telen Gonzales ala sakop na ba dai mo sa labo pero sige din lang adila mo sa cathedral di ay boy o oh, kwa pero magmisa atin attend mo dias Carmela ha Carmela Carmela A subdivision nya, ako yung advance birthday greetings sa atong production manager din sa DXDD si Mr. Manuel Ronquillo Jr. Manuel, salamat kaayo sa imong kakugi. Ikaw mang yun ang naghimo o aron ako makahimo sa akong pamalandong nya Sa tanan, you are a good advisor too. Thank you in the context of what we will do in DXDD. Salamat ka, Manuel. Padayon po sa imong kaayo, padayon sa imong serbisyo. God sees your good deeds will bless you. O sa dili pa ko mutapos gyud, ako di ay nga greetings usa ka malipayon nga kasaulugan sa piyesta dina sa Concepcion, Misamis Occidental. Uban silang pari si Father Arnel niya ako po nga gi giampo og pasalamatan po nako ang atong mayor sa Concepcion si Mayor Jesse Binyas. Inaot unta nga kamo sa kanunay adunay kining partnership aron anaa ang kadagayaan nga ipambit sa Ginoo. Kini kong panalangin moabot man lang kuno natay kana bang cooperation sa usang usa Naatay mga limitasyon pero dili na to tan-aon ang mga shortcomings kun dili ato na hinuon nga ipadayon ang pagka matinabangon og pagka matambayayong mutambayay kita so sa sagusa aron mahitabo ang panalangin kunya ugma uh, karon di ay ini guman akong pamalandong mudagan dayon ko dito sa conception kay ang ilang piyesta ugma unta pero tungod kay ugma man usab mo ang piyesta sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception mo ang bispiras akong igahin ngadto sa Concepcion Misamis Occidental o alas 10 sa buntag ang ilang misa. Ako po nga kining fiesta greetings dina sa cathedral o sa mga kaparian sa cathedral ni Monsignor Boy Naron Jr., ang ato nga Bikaryo General, o kang Padre, Father Mario Magkanam, kang Father, kang Father John Lee Sarinas, Father John Lee Cody Sarinas, o ni Father Dexter Banuelos uban sa PPC, sa tanan nga mga JSKhan, maghugop kita kay ang misa piesta kon ang misa alas sa buntag ugma martes unya piesta official Bia. walay walay trabaho busa usa usab kini ka day of obligation mo na nga muari kita mo kita tungod kay giawhag sa katoliko romano ng mga anak mo -apil gayon sa kasaulugan sa pista sa Immaculada Concepcion. Kini biyang pista sa Immaculada Concepcion usa ka holiday nga gipakanaog ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa uban nga mga presidente sa una wala kini mahitabo. Last year lang ni nga sugod ang atong holiday sa tibuok Pilipinas kini. Mao na nga salamat sa atong presidente dili de Jose kiniing always attacking, but also he is always concerned of the spiritual growth of the people of the Catholics. Busa, salamat o mo adtogid kita, mo kita aron atong kapasidunggan ang mahal nga Berhin Maria. Natong tanan, uban sa pangiliya ni Mama Mary ngatong gisangpit sa mga misamisnon nga Berhin sa Kuta ang ginoo magapanalangin ka nato sa ngalan sa mahan sa anak ug sa espiritu santo amen biba Bergen maria biba imakulada konsepsyon god bless ato gayon nga sa ulugon ang kapistahan ni mama mary sa dako nga gugma ug kalipay biba imakulada konsepsyon